Maayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi, ug sa kahupungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan sa Ozamis, kini na usab si Father Jesse Langga magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sa ikanapulog unom nga semana sulod sa tuig diya sa kalendaryo sa atong simbahan, Hulyo 23, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsoon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan ug mga igsoong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya, usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan og mga igsuon atua sa gawas ug buot silang makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga tuwa sa langit, mao ang akong inahan ug mga igsuon. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Matod pa, ang mga tawo nga nahigugma o tinuod nga nahigugma, usahay dili na maghunahuna kung unsa ilahang gusto sa kinabuhi. Kung dili, kung unsa gyoy gusto sa ilang mga gihigugma. People who truly love delight not in meeting their own desires, but in meeting the desires of the beloved sa ilahang mga gihigugma. Mabitan ang doon na yung moingon nga mga balaknon. Hinigugma, suginli ako sa kung unsay makapahipalipay kanimo o kini akong ihatag kanimo. Buhaton ko ang tanan aron malipay ka akong pinangga. Diba? No? For those who truly love, kini nga kinaiya mga igsuon, sincero yun tininuod yun This is not only empty promise nga ilang ibungat, no? For indeed, as long as the beloved is pleased, basta gani malipay na ang ilang gihigugma, they do not mind doing something which they would not like to do in the first place or would not choose to do normally. Makabuhat ang mga tao nga nahigugma, tinuod nga nahigugma, magkahimo na lang sila mga butang nga sagad, nga dili nila sagad ginahimo o dili nila normal o kanunay nilang ginabuhat. That's because of being in love, no? Tinuod na. Ako ato ning maobserbahan mga igsoon, dili lang sa mga lovers romantically, but in all other instances where there is real love. Dili lang sa mga romantic love, dili. Basta naa gani ang tinuod nga paghigugma, kining ni ang klasya sa kinaiya nga maningkamot kang muhimo sa mga butang nga makapalipay sa imong gihigugma, imong yung mahimo. Because fundamentally, love is a union of mind and hearts. Panaghiusa sa hunahuna o kasing-kasing. If we are truly united with someone in mind and in heart, then we will want what that person or someone wants for himself or for herself. Diya sa ebanghelyo magud karong adlaw mga igsoon, nindot kayong gisulti si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Diha magoy mga tawo nga miingon ngadto niya, ang imong inahan ug mga igsoon natuwa sa gawas buot sila nga makigsulti kanimo. And Jesus used that exact moment to teach his disciples and those who were listening to him karong adlaw. Hinglakbit siya gamay pagpanudlo nila. Diya sa pag-ingon, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsoon? Itudlo niya ang mga tinun-an nga previously in the gospel atong nadungog nga iyang gipadala sa tinagurha unya human sa daghang mga gibuhat nila mga milagro na mauli sila, and they were happy to report to Jesus what they had done, what they had accomplished, including miracles and many other things nga ilang nahimo sa ilahang misyon. Nya karon pagpauli na nila muni ni ano dunay meeting nga naghitabo, no? Nya samtang nagistoryahan na sila muni ni ano na niabot reporting to Jesus nga ang iyang inahan o ang iyang mga igsuon. Nindot kayo gitubag si Jesus
Itudlo niya ang iyang mga tinun-an, niyang nangutana sa kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon. Itudlo niya ang iyang mga tinun-an. Nigisumpayan ni dito sa tumoy kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga tuwa sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Lakbit gamay. Dunay mo ingon dinhi nga gisalikway kuno si Maria ni Jesus, but actually no. In fact, when Jesus said, kayang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga tuwa sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon, he all the more made a strong kanang declaration sa pagkainahan ni Maria. Dubli na noon tungod kay si Maria mampod mao'y unang nahimong tinun-an sa Ginoo. Mao'y nahimong unang sumusunod sa Ginoo no nga bang tigpadayag sa iyang pagka masinugtanon of one mind and heart with God, no? Nindot kayo. Klaro na karon nato mga igsuon sa mga pulong pa lang ni Jesus kay ang nagbuhat sa akong sa gisugo sa akong amahan nga tuwa sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Klaro karon dinhi mga igsuon that for Jesus, love is expressed by the union of wills, panaghiusa sa kabubuton. Panaghiusa sa hunahuna o kasing-kasing. In the case of our relationship with Jesus and the Father, this union of wills is expressed in obedience. Diha sa pagka masinugtanon. Kung sagad natong mahimo kanang murag out of real love, muhimo lang ta sa mga makapalipay sa atong higugma. But in the case of God, mas klaro ni karon. This is not only doing something for God, whom we love, but being obedient to Him, who in the first place, mao'y unang nahigugma nato, no? Siya may unang nahigugma nato. So ang ato ang daw, quote-unquote, pagtubag sa tawag sa paghigugma sa Dios, mao nga muhimo ta sa iyahang sa kung unsay magkapalipay niya karon mas klaro na siya. It's expressed more and more in our obedience to Jesus and to the Father. Our being disciples of Christ, mga igsuon, our being Christians is not shown and proven only by our being kanunay musimba, by spending time in front of the Blessed Sacrament, by praying the Rosary, by praying the novenas to the saints ng ato mga patron. Dili lang diha na magbasa tag mga spiritual books, not only in attending prayer meetings, but it's shown by our obedience to God's will. Makita ra gyud ang atuang paghigugma sa Ginoo, mga igsuon. Sinalingsing lang ni uban. Makita ra gyud ang atong pagkamahigugmaon sa Ginoo. Ang atuang pagpadayag sa atong paghigugma niya kung naatay pagkamasinugtanon. Naatay batasan nga masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Importante kayo nga sa atong kinabuhi, naagyo na no nga pagbati. I want to please God. Not only because I love Him, but because I want to obey Him who is the first one to love me. Siya nga unang nahigugma kanako. Not only in health, no, dili lang nang may taglawas. Not only in vigor, kung kanabang murag excited kay kanang sana murag kanang kadasig pa kay kanya, wa nay kadasig dili na pod, no. But even in sickness, even in our weakness, no, bisan diha magpabilin unta nga angkla nga atong kasing-kasing ug gunahuna sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. And eventually, ang nakanindot mga igsuon kung muobey ta niya sa iyahang kabubuton, when we allow our minds and our hearts to be united with the mind and the heart of God, diha na dayon ta mahimong appeal. Uli nakanindot ba no kay what awaits us at the end of the day, every time we sana kanang anchor ourselves, our minds and hearts to the will of God, mahimo tang appeal sa iyang pamilya, no? Hinduta kay no, imagine nimo ba if you were there, no, beside the apostles, beside Peter, beside Andrew, beside James and John and the rest of the 12 disciples, and people were surrounding you, then moingon si Jesus pointing to you, no, appeal sa mga tinun-an. Kinsa ba ang akong inahanong mga igsuon? And He will point out to you, tanawa, kini sila ang akong inahanog mga igsuon.
Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga tuwa sa langit, mao ang akong inahan og mga igsoon. Matandog mo tataning mga pulong nga mga igsoon karong adlaw. Akong balikon, our proof of our love for God. Well, this love is only a response tungod kay siya may unang higugma nato. Mas mapadayag nato diha sa atong pagsugot sa kabubuton o pagbuhat sa kabubuton sa Dios adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Hinaot pa unta. Mga igsoon ko diha ni Kristo, dinhi na lang ko kutob. Apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti ko nako sa pagtunol sa akong greeting sa tanan ng karong adlaw. Nagsunod ka nato nining atong programa. Kaninyong tanan, daghan ug daghan kaayo nga salamat sa inyong makanunayon nga suporta. Kanako, kanamunduhan ni Archbishop Martin, no? Dinhi atong pamalandong. Salamat sa inyong mga pag-ampo alang namo, no? Labi na gid sa mga kaparian. I-appeal sa inyong intensyon o sa inyong mga pag-ampo ang among gihimo karong simanaha. Diya kami sa Cebu aron mohimo sa amuang sa Cebu aron mohimo sa among kanang annual clergy retreat, no, dinhi sa Redemptorist retreat house sa Cebu City. So iyam po ninyo ang amuang pagpamalandong, no, tabangi in taon ni nga mahimong makahuluganon kini nga pag-ampo, isip amuang pamaagi, no, sa pag-refresh among kaugalingon, samtang nagpadayon, no, adlaw-adlaw sa among pagpangalagad, nganha kaninyo among pinanggang katawhan sa Archdiocese sa Ozamis. Salamat kaayo. Ako po nga greetings sa mga nagsunod nato. Labi na kayod karong adlaw, diha silang tagsa-tagsa ka mga panimalay, no, taman sa maabot sa atong sibya, taman sa maabot sa atoang kining atoang pamalandong, kaninyong tanan, maayong adlaw o maayong buntag. Akong greetings sa mga nagsunod nato karong adlaw, di sa tagsa-tagsa ka mga panimalay, no, labi na gayud katong nanikay-sikay, no, sa ilahang mga andamunon, mga nag-andam para sa ilang pagkaon, pamahaw, paniudto. Karong adlaw, maayong adlaw, maayong buntag kaninyong tanan, no. Salamat kay ninyo sa mga nagsunod nato diha sa ilahang mga buhatan karong adlaw, maayong adlaw, maayong buntag ninyo diha. No, sa mga naa karon sa trabahuan, may buntag yung dabi na diha sa LGU, no. Itong mga naa sa atong mga government officials, may buntag yung diha, no. Mga nakadungog ni Sibya, kanilang tanan maayong adlaw, may buntag. Katong mga naa sa mga malls, mga tindahan, itong mga cashiers, mga baggers, may buntag yung diha, mga shoppers, may buntag, no. Mga naa karon sa mga tindahan, nangumpra na malit, may buntag yung diha, no. Sa atong mga drivers, no, labi na sa atong mga PUB, kanang mga van o mga bus, mga sikad o mga tricycle drivers, maayong buntag inyo diha, no. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw kanato. Sa mga naa sa ilang tagsa-tagsa mga panimalay pod, no, mga walay kanang gihimo, no. Sanglit tunay mga balatian karon mga ang ilang gibuhat na mao ang pagpaminaw nining pamalandong kaninyong tanan, ako mga pag-ampo, no, for healing, akong pag-ampo alang sa kalig-on kabaskog sa panglawas, maayong buntag. Salamat kay ninyo. Akong special greetings sa mga nagsunod nato nining programa, labi na itong naminaw nato diha karon sa ilang mga TV o radio, maayong buntag. Sa mga nagsunod nato sa ilang mga social media platforms, maayong buntag kaninyong tanan, daghan kaayong salamat, no, sa inyong makanunayon nga pagsunod kanato. Labi na diha sa Katadman, maayong buntag, no. Kung greetings sa mga naa sa among balay, no, sa Archbishop's residence, may buntag yun diha to. Atong mga workers sa Chancery Office, kang Willeen, kang Jessa, kang Kuya Ninyo, kang T. Michelle, kang Duna, no. Itong mga kusinira diha, no, kang Pari Ramil, sa mga kauban kang Arnil, sa mga kauban diha sa kusina, may buntag niyo diha, no. Sa mga nagsunod nato diha sa ilahang mga panimalay karong adlaw, tama sa maabot ni Sibya, may buntag kaninyong tanan. Ako po nga greetings sa akong mga silingan o mga kaparintihan diha sa Concepcion o sa pangdalaga, may buntag ninyo, no. Salamat kay ninyo sa inyong pagsunod nato. Kang Mami Lizelle o Julius Bungabong, ang Ati Cheche Iyap, kang Ati Allen Go and family, kang Sir Ryan o Ati Angking Oliveros and family, mayong buntag ninyo, no. Salamat kaayo. Salamat po sa ato ang mga tigpaminaw diha sa Concepcion, labi na gid sa barangay Maligubaan, no, kang Ati
Luce, mayong buntag niyo diha, no? Sa inyong pamilya, no? Mayong buntag. Sa diha po sa lungsod, no? Sa Concepcion, may buntag diha. Labi na kang Nanay Mayura, Jessie Vinia and family, no? May buntag niyo diha sa pamilya Luquias, sa pamilya Razonable, sa pamilya Aranas, Hinutan, Baluyos, Burungan family, may buntag niyo diha, no? Salamat kaayo. Akong magpapa po diha, may buntag ang Papa Victor o Mama Gemma. Sa akong mga igsuon, no? Diha sa Napilan, may buntag ninyo diha. Sa mga paryente na kong mga igagaw diha, no? May buntag. Salamat kay ninyo sa inyong pagsunod din atong programa. Usahay magkapaminaw sila, usahay po dili tungod lagi sa mga puy load, no? Sila usahay. Kay sa YouTube naman sila mo tanaw. But anyway, salamat kayo. So, sa akong mga classmates sa kanhi sa seminaryo nga nagsunod nato, taman sa maabot ni Sibya, may buntag ninyo, no? Sa akong igagaw diha sa Manila, may buntag, no? Kang Gary Vinia Jr., may buntag. Sa akong manghodes Cagayan po, no? Kang Genevieve Langgam, salamat kaayo, may buntag. So, sa tanan nga nagsunod din itong programa, kaninyong tanan daghan ug daghan kaayong salamat. Mga igsuon din na lang kukutob ayong kalimot. Ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, isama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya. Ug timpo sa ting bunga, muhatag siya kanunay maayong bunga. Igsuon, ugma na usab, uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon.